matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 22 ning buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 329 ka mga senior citizens sa Iligan midawat og cash gift pinaagi sa Extended Centenarian Act. PhilHealth gitudloan ang publiko unsaon pagrehistro sa Yakap program. Sa kauluhan, Presidente Bongbong Marcos gikaingon nga angay paghapong saligan ang gobyerno loyo sa korupsyon issue. Bongo, gipamugos nga diversionary tactics ang gipasakang kaso ni Trillanes batok ngadto kaniya. Education Secretary Angara gikaingong na dismaya sa DPWH. Sa gawas sa nasod Europa, mag-abli og unom ka bag-ong AI factory. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pastor sa Pakistan namatay human ang pila ka adlaw nga naakwit siya sa korte. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, midawat ang 329 ka mga senior citizens sa Iligan og cash gift ubos sa Republic Act 11982 o Expanded Centenarian Act. Ang mga senior citizen nga nag-edad og 80, 85, 90, 95 ug usa ka gatos nakadawat og tag 10,000 pesos. Ang payout gipanguluhan sa National Commission of Senior Citizen NEC kon NCEC og Office of the Senior Citizens Affairs sa Blue Gym, Barangay Luinab. Tulo ka senior citizens ang nakadawat og usa ka gatos 1,000 pesos isip mga centenarian. Sila si Natividad Argayoso nga taga Barangay Bagong Silang, Lotgarda May Bituin sa Barangay Palao og Felix Berta Bado nga taga Upper Hinaplanon. Giklaro ni Mayor Frederick Siao nga dili tanan nga nag-edad og 80 makadawat dayon og 10,000 pesos. Kinahanglan nga nag-edad ka og 80, 85, 90, 95 og usa ka gatos sugod niadtong Marso 17, 2024 aron makadawat sa maong subsidy gikan sa NCEC. Unang gihimo ang payout niadtong Hulyo 25, 2025 og planong ipahigayon ang ikatulong payout karon Disyembre ning tuiga. Gituduan sa mga kawani sa PhilHealth ang mga senior citizen, solo parents, persons with disability on Women's Association o unsaon pagrehistro sa Yakap o Yaman ng Kalusugan Program kagahapon sa City Public Plaza. Ang Yakap usa ka programa sa gobyerno nga gidisenyo aron na mapalambo ang primary care benefits sa mga Pilipino. Tinguha nga mahatagan kung matabangan ang individual nga walay
nga malikay sa sakit sama sa sayo nga pagpakonsulta nga libre ngadto sa mga yakap clinic aron mapanalipdan ang ilahang panglawas og malikayan ang mga balatian o sakit. Dili lang kini ang adunay sakit kundi alang usab sa tanan bisan walay gibati pwede kayo magpa-register sa yakap for early prevention. Gitanyag sa yakap program ang libre nga check-up o cancer screening test, laboratorio o uban pa. Ana usab ang guaranteed accessible medication for outpatient treatment kon gamot nga gahatag og hangtod 20,000 pesos nga kantidad sa tambal matag tuig. Sa Iligan City kini nga mga accredited nga PhilHealth nga gahatag og mga serbisyo ubos sa yakap program. Consulta Center sa Luinab, Tibanga City Hall, Dalipuga, Maria Cristina, Iligan na Polymedic, Iligan City Health Office o Eagle Pharma Multi-Specialty and Diagnostic Center. Sumala pa ni Delio Aceron, Regional Vice President PhilHealth Region 10 nga gidungagan usab ang yakap sa laboratorio services o adunay unom ka cancer screening package gikan sa PhilHealth. Mahimo usab nga mobisita sa opisina sa PhilHealth aron nga magihan og matudloan unsaon nga magparehistro sa yakap program. O karon sa balita sa kauluhan gihatagan og katinawan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nining panahona nga nagatubang sa daghang hagit ang nasod og lisod nga pangutana kung masaligan pa ba ang kagamhanan. Gisulti sa presidente nga angayan paghihapong saligan ang kagamhanan. Mensahe kini ni presidente sa gipahigayon nga awarding alang sa 2025 Outstanding Filipinos. Gipanguluhan sa presidente ang paghatag og pasidungog sa 10 ka mga giilang nga Pilipinong lingkod bayan. Gipunto sa presidente nga sa matag magtutudlo pulis ug sundalo nga nagserbisyo sa pagkamatinud-anon ang pagpakigbatok sa kahiwian o korupsyon. Tungod dinhi gihatagan og katinawan sa presidente nga naning kamot ang administrasyon nga tol-iron ang mga sayop nga gawi sa gobyerno. Pagsiguro niini nga padayon lamang ang pagpanglimpyo sa kagamhanan sa hanay sa mga opisyal o kawanis kagamhanan aron mapamatudan nga kada serbisyo sa bayan ang angay nga adunay pagsalig ang katawhan. Miangkon ang presidente nga dili sayon ang pagpanlimpyo sa kagamhanan. Sumala pa sa presidente nga ang kada individual nga hatagan sa pasidungog mao ang dagway sa bagong Pilipinas. Gipamugos ni Senador Bongo nga ang gipasakang kaso sa kanhi Senador Antonio Trillanes batok ngadto kaniya ang kabahin sa diversionary tactics aron iliso ang atensyon sa publiko sa tinuod nga isyu sa korupsyon sa gobyerno. Sa pulong balitaan, gisulti sa senador nga ang angayang gokoron mao ang mga tinuod nga nalambigit sa kahiwian o ghost project sa ilalom sa flood control programs kagamhanan. Dili mao ang tao. Sumala pa niyang gipunting ni Trillanes nganong wala niini kasuhan. Kung wala niini gikasuhan ang mga tinuod nga kurap, gisiguro usab sa senador nga wala siya nalambigit sa bisan unsa mang negosyo sa iyang pamilya o wala niya gigamit ang iyang posisyon aron paboran sila. Subling nanawagan si Go nga sa ahensya sa kagamhanan, partikular na sa Independent Commission for Infrastructure, ICI, Ombudsman o Department of Public Works and Highways nga tumbukon ang kamatuoran og mamahimong patas labaw na sa tinuod nga isyu sa gobyerno sa maanumalyang flood control project. Kagahapon sa buntag nagpasaka og kasong graft og plunder sa Trillanes batok nila ni Go Duterte sa Ombudsman kalabot sa pagpabor sa pagpasulod sa 7 bilyones pesos nga government infrastructure projects sa kompanya nga gipanagyahan sa igsoon og amahan ni Senador Go. Dismayado si Education Secretary Sani Angara nga wala gayod nahatagan og prioridad sa DPWH ang pagtukod og mga classrooms. Sunod kini sa pagtukod sa budget hearing sa Senado nga 22 ka mga classrooms lamang ang napatukod sa kapin 1,000 ang target nga i-construct. Sumala pa ni Angara makapasubo
makapag-uol nga masayran nga wala gihatagan og prioridad ang mga classrooms, gihatagan og katin-awan ni ang gara nga gisayangan gayod siya, ilabi na nga nasayod ang tanan kung unsa gayod ang gikinahanglan sa katawhan. Gisulti ni ang gara nga nawili sumala pa ang pipila ka mga opisyal sa DPWH sa flood control projects, hinungdan nga wala kahatagi og igo nga atensyon og pondo ang proyektong pang-edukasyon. Sumala pa sa datos ang pondo sa alang sa flood control projects nga halos sa midoble sa nakalabayng tuig, samtang nagpabiling kulang ang alokasyon alang sa infrastruktura sa edukasyon. Tungod nini, libuan ka mga estudyante ang padayon nga naghuot sa mga lawak saringan nga dili tukmas kadaghanon sa mga magtutunga nga adunay mga pipila pagani nga nag-antos gihapon sa nga magklase ilalom sa mga dagkong punuan sa mga kahoy. O karon sa balita sa gawas sa nasod, adunay plano ang Europa nga mag-abli og unom ka mga bag-ong factory nga maghimo og artificial intelligence. Ang nasoyng mga factory planong itukod sa mga kanasuran nga Spain, Romania, Poland, Lithuania, Czechia og sa the Netherlands. Katuyuan sa nasong pagtukod o mga artificial intelligence factory mao ang pagpadali sa innovation sa Europa, ilabi na sa mga kanasuran kon asa kini gitukod. Makatabang usab kini sa pagpaspas sa AI sector sa tibok kontinente. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, namatay ang usa ka pastor sa nasod sa Pakistan human ang tulo ka adlaw nga siya na-acquit sa iyang kaso sa korte. Gikataho nga napriso ang nasod pastor sa 13 ka tuig, aya kini na-acquit sa kasong pagpasipala sa propeta sa Islam. Apan walay anak, nabiyaan niya ang iyang kapika sa kinabuhi nga nataho usab nga bedridden kaniadtong mga panahona tungod sa kondisyon sa prisuhan. Dito na sinati sa nasong pastor ang bisan unsa mga balatian nga pakyas nga matambalan sa mga doktor sulod sa bilangguan. Ang naasoy nga panghitabo sa pastor, usa sa mga nagpamatuod sa dili mayong kondisyon sa mga Kristohanon sulod sa bilangguan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon ang low pressure area, gibanaban ang anak ni mahimutang sa 370 kilometros sa kasakpang bahin sa Itbayat, Batanes. Samtang intertropical convergence zone ang makapiktar sa Mindanao. Easterlies ang makapiktar sa eastern section sa Luzon o sa Kabisayan. Ang Mindanao, Southern Leyte, Cebu, Bohol, Siquijor, Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Batanes, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod makatagamtang paghapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa intertropical convergence zone, easterlies ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakpayan silingan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:49 ug mosawop unya sa alas 5:32 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna og sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.